diri sa Negros mga higala. Oh, At kaning diri sa Negros. At bang Negros at bang rin sa Balamban o sa Toledo. Kaning Negros. Okay, usa pa ni siya ka Negro naglakaw-lakaw, Negro ra ni siya. Oh, Negro. Okay, daghan mga Negro dito mao ni siya gitawag og Negros. Ano? Negros og digital. Mao na siya daghan. Daghang Negro dito mao nang gitawag og Negros. Eh kung usa ra ka bug Negro dito, Negro ra gigalan anang Negro sana. Mao na siya. Sakto. Negro. Niya og duha ka bug Negro. Oh, mao na siya gitawag og Negro to. Negro to. Oh, okay daghan. Okay. Okay, guys. Tumula na kay baw sa nada kay paybaw niya no ang kana Cebu di na siya kompleto kung walay duha ka tawo Kompleto. ana na siya wala dili na siya ngan Cebu kung wala ang duha ka man kamigo Unsa man sila? turning na siya og Cebu mao na siya nagkuyog na siya mao tong nangita sila og nangukab-ngukab sila ang mga kabukungan diha ngukab sila ng mga kabukungan diha sila nagipangita diha mao tong nakita tong usa ni si Bon ingon ali diri turning pinaidaghan diri wan kanang mga mananap sa kaming mananap pa nga mahimo man ni muublong man ni muublong man ni himo man ni Muublong. mahimo man ni si ako ingon to si turning aw pinaidaghan ali diri bo pinaidaghan si diri siya ari diri kay naidaghan diri si ingon na dis turning watak niya bukab ni turning sa kanang bukong oo naidaghan si bo siya si Cebu si bitaw niyo ikaw bu man ka naidaghan Cebu mao nang ningan na ng Cebu eh tungod dilan duha ningan na og Cebu tayo daghan Cebu ya oh sila ni kanon ug kana sang Mindanao pod. Mindanao. Ang iya ng pag-umangkon og sinang Minda ana na siya. Lugar ng Minda. Dong. Palipi ko dito dong og kanang kuandong kanang patis ng suka. Ingon nito si Juan, si Otoy, ang sugo ng Minda. Ng Minda. Kalayo atong kuan ng Minda eh. Sa ibig sigon kuan niya. Lakaw na dito. Karon na. Unsam nang kuan ng Minda karon. Siya now. Sige. Moto balik ni Motoy. Siya ng Minda. Now. Moto na himo ng Mindanao ang lugar sa Mindanao. Tungod sa pagumangkon. Sa Iona ra di ay. Mindanao. Karon kay bawo na gyud ko. Oh. Pero ang mutana ni gikan Cebu nga sakayan rin sakyan ato padung Mindanao abot pa tani. Abot ana. May di Ya, pa kana sang Davao. Oh, Davao na puta. Kanang Davao. Mao gini atong service. Okay. Niingon tong katong bata. Tong katong usa ka tiguang. Niingon ng bata nga, "Lo, asam dito dapitas na si mama ni Antulo." Ingon ng tiguang, "So, tutog. Wa ra ba ko kay baw kung asa ko siya dapit nga tug." Ya. Ay, tarong lulu ba? Tug ani ko lulu, kay muapas ko lulu. Ay, sus, pupitan ni mong busog pag di ka bata ka. Ingon ng lulo ni ingon ng bata, "Lu, kinalo ba kay muapas ko?" Ingon itong tiguang, baulang. Davao lang. Baulang. Mao day sa taga Davao. Mao day na Bao na. Istorya. Davao. Nakita na Davao lang. Pangalan nga Davao. Ingon ang apuhan. Davao lang. Sakto, good. Ingon sa apuhan. Aw, duwas Davao. Mao sa. Maoto siya. Ya kani sa diri sa Negros mga higala. Oh, siya At Negros. kaning diri sa Yan sa Negros. atbang Negros ha, atbang rin sa Balamban o sa Toledo. Kaning Negros. O kay usa pa ni siya ka Negro naglakaw-lakaw, Negro ra ni siya. Oh, Negro. O kay daghan mang mga Negro rito mao ni siya gitawag og Negros. Ana. Negros ug digital. Mao na siya daghan. Daghang Negro rito mao Negros. nang gitawag og Negros.
Kay kung usar ka buk negro dito, negro ra gyud ngalan anang negro sana. Mao na siya. Sakto gyud. Negro. Nya og duha ka buk negro. Oh, mao na siya gitawag og negro to. Negro to. Oh, okay daghan man negros na lang rin siya. Ah, negros. Kung arag is para negros. Oh. Dito. Toy. Negros. Taga negro de. Taga negros din ang negro de usahay de nga Oh. maabot dire. Ay kadi siya mga Tagaloka, no? Ito ay tabog nga nung gitawag ng Loka diya mga higala. Naana siya yung mga nag-abigo nga nangita nila saging. Naglibog sila kung saan nila pagkuha sa saging. Niingon tungkol sa kamigo, Lokata! Lokata! Mao na siya gitawag og Loka kay Lokata. Oh. Ano siya? Lokata! Leon ang liki. Ang ingon laman ang liki ha. Hoy, hi! Hi! Marami ang liki. Mao na siya, Lokata! Ang kaning liki, labaw po ni sa mga buang-buang nga mga nag-amigo. Mao na siya. Liki. Ana na sila, mamutog na sila dapita ng mga kalubihan. Oh. Iingon tungkol sa kaamigo. Wala man ang dagat pre. Ingon na sa kaamigo na mamutog na pre. Oh. Ingon tungkol sa nga, ano, baulan. Saon kanina ito pagpamutong pre. Leon. Mautong ning sakang usa. Pagsaka sa usa, kutob res tunga-tunga kay naituko og lampinig. Oh. Oh. Mautong ni layat ang isang usa niya ka amigo. Mautong ni syagit ang usa. Pre, leki, pre. Leki imong ulo, pre. Mao na siya. Mao na gitawag nagleki diyan dapita. Tilan. Oh, anak mga Padong na kita. ang kanang sing-sing mga higala, mao nang gitawag nagsing-sing, no? Totoo ang kabuog nga nung gitawag nagsing-sing. Maistorya naman yun eh. Ingon tong babae o lalaki. Dito sila napita sa Grand Mall. Nandulod sila. Di silang doa. Nandulod. Ingon man tong lalaki nga unsay gusto nimo kwentas ba og kunsiras. Iingon tong babae, besag unsa basta mo sakar sa ako ang kalawasan. Ritso, maotong ni ato ang lalaki sa sulod sa may alahasan. Ingon ang babae, pangitae ko diyan ka nang musakar sa akong mga kuyaboy. Oh. Mauto ang lalaki, nikingon ang lalaki, may pagsing-sing ta, kay nahay daghan. Mao na gitawag og sing-sing, diya sa unahan sa kantoon. Mao na gitawag og sing-sing. Sing-sing balamban. Ya, ang kanapong kantoon, si Kankan man na nga nangahoy dito. Si Kankan. Oh, si Kankan man na nga nangahoy dito sa kakahoyan ni Anhing Loloton ni. Oh. Ngayon. Dito na, nangahoy na siya dito. Tigbas na siya, ana, wasing, ana. Si Kankan. Mautong pagkapandol niya, oy, naamday siya amigo, pagkakita dia siya ang amigo, oy, Kan, doon! Mautong napandol yang amigo, nga si Kan, sa tuon, napandol sa tuon, mautong ingon yang amigo, Kan, doon! Doon bitaw. Mao na gitawag Tumbang, kan doon mga higala. Mao na diha. Kantoon. O siya pa may giingon niyo nga dito di ay sa Buanoy, no? Kani mga higala sa Buanoy. Usap ni siya nga si Utoy o si Manoy. Ano na siya? Nangumpra dito si Utoy o si Manoy. Niingon si kuan si kining Manoy nga usay gusto di mo. Ani mamalit sa tagbugas diri doon. Sige no, mamalit tagbugas. Okay. Ingon. Tong namili sila og kanang baboy mo to pag adto di kuan nila Utoy og Minonoy dito sa baboyan. Mo tong ingon si Utoy palite naglamas noy. Okay, adto sila naglamas. Ya.
Pag adto na lang, malit lang lamas, nakapalit na sila. Unya. Mao to, giingnan ni Manoy si Otoy, o sa ikaw ang kaniyang sultan. Ano Di nga? siya si Otoy, Buwanoy! Buwanoy. Mao na ni Injumpay na Buwanoy! Buwanoy. Buwanoy! Mao na daghan ni nagbuhat dito nga gipag-isa kay nahimo nagbuhat noy. Mao din ang buwanoy. Ay, So baga higala, mauna to akong ipahibalo ninyo. Maraming salamat o thank you so much. O follow, like, thank you, and share. Or subscribe. i-subscribe niyo ang among channel ha. Cory Mao Mix Vlog. O ako si Dylan Angelo, ang usa ka Boy Master. Ako si Vic Barsinas Rishara. Okay, maraming thank you.